Mayong hapon Subo, Kabisayan og soban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, misod na kagabi sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Yolanda. Karong hapon, kusog nga uwan gumikan sa bagyo na sinwati sa mga lugar sa Northern Mindanao sama sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur ug Zamboanga Peninsula. Samtang taligsig ngadto sa kasarangan nga pag-uwan na sinati sa ubang bahin sa Mindanao. Gani matud sa Pag-asa, Frank, gipaubos na sa signal number 2 ang Cebu. Ang bagyong Yolanda gibanabana nga mo landfall sa Eastern Samar alas 8 sa buntag ug mga adlaw ug alas 2 sa hapon sa maoga pong adlaw dinhi sa Cebu. Jinky Barrio, Sugin Limi. Started with 250 kilometers per hour. Sa media briefing kaganiha gipebaw sa direktor sa Pag-asa Visayas nga nakasinati nagkusog ng mga pag-uwan ug hangin nga may gikusgong 200 kilometros matag oras ang Eastern Visayas. Giingong nagkakusog na ang hangin, busa dili na ngayang mukumpiyansa ang katawhan ning panahona. Ang bagyo nga si Yolanda ipaabot nato nga mo landfall, umabot sa kayutaan diri sa Leyte Samar area ugma sa buntag Biyernes. O kini gipaabot nato sab nga magkakusog gyapon ang iyang hangin, ingon man siyang pagkusog siyang pagdagan ug magdaan nato daghan kayong mga ulan. Kita mo dito sa Northern Cebu. Kasamtangang signal number 1 na ang Central Visayas, din labing maapektuhan ug mga adlaw nga magsugod sa alas 8 sa buntag mao ang amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo, lakip na ang mga isla sa Camotes, Bantayan ug lalawigan sa Bohol. Giawhag sa Pag-asa nga ang mga nagpuyo daplin sa kabaybayunan sa paghikli na dayon pagsiguro sa kaluwasan. So atong gihangi yung atong mga kaigsunan nga nagpuyo kapag hikli ng ulang ito sa taas nga malugar kay delikado ang pagtubo o ang pagtubo sa dagat nga taas kayo o dagko kayong bawod masinati nato karong kadlawon. Karong hapon hangtod na ugma sa gabi makasinati ang tunga-tungang Kabisayan ug kusog nga mga pag-uwan. Jinky Barrio, News 5. Nagsugod na sa pagpamakwit ang mga lumulupyo sa dakbayan sa Sugbo. Kansang mga panimahay na himatang dapit sa mga daplin sa mga sapaog dagat. Ana sila karon gipahimutang sa mga designated nga mga evacuation sites. Andrea Patenia, Sugin Limi. Hinahinay nang namalhin dinhi sa gym sa Mabolo Elementary School ang mga pamilya sa Barangay Mabolo nga nagpuyo duol sa Mahiga Creek. Nagpunsisuksab ang mga evacuees nga nagbitbit sa ilang mga butang dinhi sa Barangay Suba Sports Complex. Wa nila igsapayan nga sa banig o karton sila manghigda basta lang malayo sa peligro. 600 ka mga pamilya ang target sa maong barangay nga ipabakwit. Sa Pasil Elementary School nangatug sugod pa kagabi ang mga residente gikan sa Mahayahay 1, Mahayahay 2, Lawis ug Magsaysay sa maong barangay. 5 nga to sa 6 ka pamilya ang magsaw sa usa ka classroom apan di lang ang tanang classrooms mao gipagamit sa ilang kapitan, mao nga ang uban sa sports complex na muesto bisan og under construction pa kini. Kinamagod tayo mga rooms nga na-crack bitaw, so nakig-coordinate sa bisa maestra. Ang katong ka ng dangerous na pasakan, dili na namo pakwanan, naami butang dili pasakan. Pag naay gipalihan na to kanang kung ano, so sa silong lang. Matod sa mga namakwit, sayo sila mibiya sa ilang mga panimay human makatun og leksyon sa nahitabong bagyong Ruping. Dunasay na ni guro nga madagyod ang imahe ni Senior Santo Niño. Kay katong sa una, sa Ruping pa, na-experience na magud na mo nga dito, doon may dagat. Ang among atop, nangatang-tang na niya. Diha namin ang gawas nga, ang tubig, taga-diri na. Huwag yun ako pakalinti. Pa ang senior, dada, ako doon na ikaw kay panahon sa kwan, bahaso mo doon na siyang masampit. Sampiton mo doon na nato siya. Eh, kung paano mag-ampo man doon, takay bahan sa katalagman ba. Bisan pa man sa mga pahimangno sa opisyales sa barangay, aduna gihapoy nagmagahi pagbakwit. Dunay nagduwa og billiards ug mahjong, daplin sa dagat, bisan og nagtaligsik na. Lisod mo bayaan imong balay day kay daghang kawatan. Matod sa kapitan, wa sila'y mahimo kung magmagahi gyud ang uban, mao nga magpadana lang silag sakop aron mo monitor sa coastal areas.
Nangandam sab ang mga residenteng wa namuyo sa critical areas. Kaganihang buntag sayo, gipalig-o na nila ang ilang mga atop. Usa sa mga matang sa pagpangandam nga gibuhat karon sa publiko mao ang pag-trim sa mga punuang kahoy duol sa ilang mga panimay aron malikayan nga matumbahan niini ang ilang mga edipisyo hinighapak sa kusog nga hangin nga hatod sa Super Typhoon Yolanda. Matud pa nakig-alayo na ang mga opisyales sa Cebu City Hall ngadto sa DENR ug ilang nasabutan nga di na kinahanglan mangayo og permit ang publiko gikan sa buhatan sa DENR aron pagbuhat niini. On standby na sabang rescue equipment sa command center sa City Hall, diin gimuntar na ang communication and monitoring system. Lakip na ang ekipong gitawag og Project NOAA nga mao'y gamiton sa pagmonitor sa mga kalambuan sa dagan sa bagyong Yolanda. Ready na sab ang rescue equipment sa mga barangay sama niining anaa sa barangay Pasil. Aduna sab sila'y announcement system aron pagsibya sa ilang labing uwahing pahimangno. Andrea Patenia, News 5. Samtang didto sa Dakbayan sa Mandawi, ang lokal nga kagamhanan mihangyo sa mga residente nga namuyo sa peligro sa lugar sa pagbakwit. Apan pipila kanila dili pamobiya o baghuat bakon maigo na sa bagyo. King Perez, Suginlimi. Walay gideklarar nga forced evacuation ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi. Gipasabot ni DILG Mandawi Director Joaden Lucero nga magagad sila sa assessment sa mga barangay kapitan kung magpatuman og forced evacuation sa ilang dapit. Matod sa kapitan sa barangay Umapad nga nangu sa Kadagatan Cluster, gisugdan na nila ang pagrekorida sa mga residente nga mangandam na sa pagbakwit karong adlaw. Dunay gibana-banang 400 ngadto sa 500 ka pamilya ang namuyo sa mga danger zones dapit sa Kadagatan. Himuong evacuation center sa mga pampublikong tunghaan sa 5 ka barangay nga sakop sa maong cluster. Kay dili pa igo ang mga evacuation centers, mohangyo sila sa mga pribadong kompanya nga tugutan ang mga residente nga mobakwit sa ilang property. Kay case yun nga maabot na ganang bagyo, doon na sila pagtugot sa security guard nga magkasuod kay ngabing dool. Itong mga dool ng mga tao mula sa so dito makabakwit. Bisan pa sa mga pahimangno nga gihatag sa mga sakop sa Kadagatan Cluster sa Dakbayan sa Mandawi sa mga namuyo sa mga danger zone, sama ning ako nahimutangan karon sa Butuanon River, matod pa sa mga residente nga unya lang sila mobakwit kun anaa na gyud ang bagyo. Oo, tinuod gina. Ato ging tanawon kung sa porma nila. 20 ka tuig nang namuyo daplin sa sapa ang pamilyang Homblero. Andam na ang ilang mga gamit alang sa pagbakwit. Matod sa padre de pamilya nga dunay 11 ka anak nga paabuton lang sa nilang muagi ang bagyo, una pa sila makadesisyon kung angay ba silang mobakwit o dili. Simba ko god niya ko boy mo ni akong butanggon niya. Lisod magsigig amo ning dayungan. Ang 19 anyos nga si Justin kinsa nang ginabuhi sa pagpamunit og basura, mas piliong magpabilin kay makakwarta pa siya. Iyang plano mao nga mamunit og mga plastik nga maglutaw sa sapa human sa baha. Naman di mo kwanre, basura. Ato gud gipasabot sila karon nga dili ni kining bagyo ha. Dili ni hinay nga bagyo samas ng labay nga bagyo. So King Perez, News 5. Sa Dakbayan sa Talisay, ipatuman sa mayor ang forced evacuation sa mga lugar nga delikado sa katalagman. Kaganihan nagsugod na og panghakot ang namakwit. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagbaguod, nagdali-dali. Kini ang sitwasyon kaganihang buntag sa Talisay Sports Complex diyang misugod na pagdagsa ang mga evacuees nga mga mulupyo gikan sa mga coastal barangay sa Dakbayan. Matod sa mga residente, nga di na sila makumpiyansa karon human gibaha o gipanghapak sa dagkong mga bawd ang ilang mga balay ni atong Oktubre 6 dihang miigo ang storm surge. Oy, kay delikado ang mga oy. Kay kuan huyang ra kay kuan ba, huyang ra dapat migdagat. Namalik sa ilang mga panimalay kini mga residente sa Barangay Dumlog kaganihang buntag human nangatug sa sports complex aron siguraduon nga luwas ang ilang mga gamit. Kining si Josephine, andam ng mubiya sa ilang balay human makaimpake sa ilang kinahanglanon sama sa tubig ug pagkaon. Iya sa gisiguro nga sira ang ilang bintana aron di madala sa kusog nga hangin. Ginalawanda magid mi kay sige mag-advise sa dungan sa mga balita nga advice gid ba nga ang daplig dagat kinanan siya mo kuan safety daan ba. Arbe daghang mga bata niya. Kani dinhi humo kay mo dakong dagat ini basta magbagyo-bagyo na. Kung ang uban andam nang mo evacuate, doon na sa uban nga nagmagahi.
Bahad sa mayor nga hugot niyang ipatuman ang forced evacuation sa mga mulupyo nga nahimutang sa mga hazard zones. Nagsugod kagahapon ang pagrekorida sa City Hall pagpahibaw sa mga mulupyo nga mo-evacuate daan. Gitutukan karon sa dakbayan sa Talisay ang unom ka mga coastal barangays nga gilangkuban sa Barangay Tangke, Kansuhong, Poblasyon, Dumlog ug Puok o Biasong. Laing upat ka mga barangay ang gitumbok nga mga landslide prone areas kalakip sa Lagtang, Haklupan, Manipis ug Campo 4. Giawhag sa mayor ang iya mga konstituwente nga di magmagahi og musnod sa ilang pahimangno. Ako nga panawagan ninyo kay base unya kay ang atong kinabuhi importante kaayo. Kanang mga butang ninyo diha nga inyong gikawilidan pasag diha makit-an na ninyo. Kauban sa City Hall sa ilang ipatuman nga forced evacuation ang kapulisan sa Dakbayan. Giandam na sab ang mga tourist bus o ubang mga sakinan sa Dakbayan alang sa mass evacuation. Ryan Sorote, News 5.